kitang tanan aduna tay ministry mga igsoon. Aduna tay gawain. Aduna tay buluhaton, no? Ug gikinahanglan nga ang maong buluhaton ato ang masabtan. Ato kining mahibal-an sa mga wala pa makahibalo kung unsa ang ilang buluhaton. Og sa human nga ato kining nahibal-an, ayog sugot, brad, sis, nga ang mao nga kahibalo nimo magpabilin lang nga kahibalo. No? Act on what you know. Amen? Work on your ministry. From knowing and then to working on your ministry. On our ministry. Kaya nga to ang pastor aduna siya'y buluhaton mga igsoon, anaa siya sa iyang posisyon. Ingon man nga kinahanglan kitang tanan mahibalo unsa ang gihatag na posisyon ug ministry kanato sa Dios. Magunahuna ka, yes, ako tigpaminaw. No? Nagalingkod ko, nagapaminaw ko, mauna akong ministry. Yes, tama ka. Pero mga igsoon, aduna pa'y something more to that ministry nimo. Amen? Because adunay gihatag ang Dios kanimo nga hiyas na ikaw lang ang naa, unique to you, na dira ka gamiton sa Dios sa imong pagpangalagad.